So kagahapon gipahinomduman ta unsa ang kinaiya batasan sa simbahan og ang kahimtang sa atong kalibutan karon. Una kay naa may kahimtang sa kalibutan nga nahitabo na ay maayong kahimtang na sa idautan. Kita isip usa ka parokya kinahanglan gid ta nga mohimo ta og kanang natay guide ba, dili ta murag lusay. Kaila mo lusay? Unsa man ang lusay? Oh, kana unsay kalainan sa lusay og sa sakayan? Ang sakayan lutaw-lutaw sana siya, pero doon na nay angkla, doon na bay gilunod nga angkla nga to sila mo na bisag maghapak-hapak pa ng baod, doon na ragid na siya ay limit asa siya mukuyog sa baod nga naman di man siya makaadto og layo kay naa may angkla. So kinahanglan tan doon na tay angkla, doon na tay kakuptan. Kay wa tay kakuptan aning kalibutan na karon tungod aning kadaghan sa fake news, matod pa ditong sterilay, mga kilay di na tinuod, mga buhok di na tinuod, ang gender di na tinuod, naay gwapo nya babae di ay nasay gwapa laki di ay ana ba, naay pari madre di ay maglibog na ka, naay pari negosyante og batasan, no? Naay ulitaw minyog binuhatan, naay dalaga kakugos og bata. Maglibog na ta karong kalibutana. Nya wa ganitay angkor isip parokya ang mahitabo, maanod ta, mawa tas passing. Maglibog na tas kalibutan. Muna nanigkamot ta dinhi karon kay wa pa man ta kabasa dinhi og ng vision mission. So nag-meeting mi mga pila na to kabuan milabay dugay naman ito nalimot na magimigong sa television. Nag-meeting ang mga selected nga mga groupings dinhi sa atong parokya, lain-laing organizations, lain-laing levels nya naghimo ta atong sharing, nag-discuss hangtod naka-produce ta og vision mission sa atong simbahan. So muna akong ipaambit ninyo pamasin nga mao ni ang atong mahimong angkor, angkla na samtang magpadayon tas paglambo, padayon ta pagpuyo, dili unta ta mabuwag ani. So unahon nato pagbasa ang vision. I-plus ko nung vision inday. Sige, atong basahon. Ready? Go. We, the parishioners of San Vicente Ferrer Parish, commit ourselves to be channels of Christ's life and gifts of the Holy Spirit to the entire humanity by striving to fulfill God's eternal plans for His creation. Kinsay makabinisaya na, tagaan ako 1,000. Tutuki. Na mo binisaya. Tas kamot. Kisay mo binisaya. Uy. Wa may tingog. Adra. Sus maka 1,000 man siguro nito. Lupig malamo ang mga batanon karon di man nakamaong binisaya in English mo nang ila. Pero karon ang mga tiwasonon hinon di ba no binisaya no. Sige. Try ra ni Father ha. Kaunsa ko nasabtan. So, ako sang balik og basa. We, the parishioners of San Vicente Ferrer Parish, commit ourselves to be channels of Christ's life and gifts of the Holy Spirit to the entire humanity by striving to fulfill God's eternal plans for His creation. Kamu nga mga, kita nga mga parishioners, kamo. So kami nga mga parishioners sa San Vicente, sa parokyano diri sa San Vicente, nagkamit sa atong
Okay, kan. Nagbuhat o sa atong kaugali, sa atong tagsa-tagsang kaugalingon para sa Ginoo, para sa kinabuhi sa Ginoo og ang regalo sa Bisayon mo. Sige, og ang regalo sa espiritu sa espirituhanon sa spirit og ang regalo sa espiritu para sa tanang tao. Voice striving, wait lang. Kanang sa pagpaningkamot nga mabuhat o mahitabo ang plano sa Ginoo para sa iyahang mga binuhat. Nagkasango-sango. 500 lang imo. Sige. Kinsa pa'y makahatag og Bisaya ana nga kanang hapsay-hapsay. Hapsay ba nga pagka-Bisaya ba? Lunsay. Na? Oh, may kayo sa kanina doon na gini paglaom. Oh, dira. Sister Karina. Ali. I-record ha kay basin eksakto ni. Sige. Amay nga biisa tanan, pacambahan ko na lang ni Dre. Kami nga mga parokyano sa San Vicente Ferrer Parish musaad sa muhalad sa tagsa-tag sa kakaugalingon ingon nga agianan or taytayan sa sa Kristohanong kinabuhi o gasa sa Espiritu Santo alang sa kinatibuk-an sa katauhan sa kalibutan pinaagi sa pagpaningkamot sa pagtuman sa Dios non nga plano alang sa iyang mga kinutubang plano sa Ginoo alang sa iyang kabuhatan or creation. Kabuhatan ba? Iyang tibok kabuhatan. Apil ang tao, apil ang panganod, apil ang tubig, apil tanan. So ang pinaka-core diha, core nga mga pagtulunan nga kita isip mga magtotoo kinahanglan agianan ta sa grasya, agianan ta sa kinabuhi ni Kristo o sa mga gasa sa Espiritu Santo natay gitawag og gifts of the Holy Spirit. Pila ka buk na? 7 na diha. Picture lang niya na ninyo diha sa luyo. Nanay 7 kagasa sa Espiritu Santo na asay mga bunga sa gasa sa Espiritu Santo, mga bunga, fruits of the Holy Spirit, daghan kay nastanan. It takes i-google lang ninyo nanadatanan. Unya, mao ni ang atong ipabaha ngadto sa atong isig katao. Nya unsaon man pagpabahaan ni? Pinaagi nato kinahanglan motuman ta sa tanan nga mga planos Ginoo sa atong kinabuhi. Mao to nga niingon si Sister Eli nga ang kalibutan karon gitayog og maayo sa yawa. Giunsa man niya? Gitudluan ta niya pagtuman sa atong plano, dili na sa planos Ginoo. Muna'y kuyaw kayo kung magsigi na lang tagbuhat og paningkamot aron matuman ang atong plano niya ang planos Ginoo malimot na ta. Unsa may plano sa Ginoo? Generic plan of God. Matud pa ni Kristo, you must be holy as your heavenly Father is holy. Kinahanglan mahimo gyud mong hingpit ingon nga ang inyong amahan sa langit hingpit. Or kinahanglang mahimo mong balaan ingon nga ang inyong amahan sa langit balaan. Pangutana na imong tupad ing na balaan ka.
na balaan na karon o yawanon. O yawanon gani ka, ala, balik ngadto sa kamatuoran nga kinahanglan di ita maningkamot nga channel sa kabalaan sa Ginoo ngadto sa atong isig katao. Kamong mga bana kinahanglan agianan mo sa kabalaan sa kinabuhi ni Kristo, sa kabalaan ni Kristo ngadto sa inyo mga asawa. Nya ug ang bana magsige nag-inom, makapabalaan pa na sa asawa? Ambot lang, wako kay bawsad. Una-una, makapabalaan ba? Ug ang bana magsige na lagsugal. Ang bana magsige hikap-hikap anang naang mga silingan nga magpahikap sad. Makapabalaan pa na sa asawa? Ambot lang. Depende, kamo na di bahala dia. Unsa may balaan, ang taong balaan kanang way sala. So isigtag paningkamot nga ang atong silingan, ang atong isig katao gikan sa asawa, anak, ginikanan ngadtos mga silingan, pinaagi unta nato dili makasala or maminusan ang sala. Mo na siya balaan. Nanglitan, ikaw anak ka, magsige na lang kag tan-awan ng imong cellphone, sige na lang kag duwaan ng imong computer, sige na lang kag tan-aw ng mga TikTok, sige na lang kag pa-TikTok sad, makapabalaan na sa imong ginikanan og nimo. Ambot lang. Pero kugihan ka mo answer sa module, mo eskwela gyud ka, mo study gyud ka, nya mo tabang pa gyud ka sa mga buhat dias balay. May kay kang muatiman sa mga sugo sa imong ginikanan. Unsa man na makapabalaan na sa ginikanan o dili? O kana, naram din na. Kung ang pare magsigig baligya og slat, makapabalaan na. Ha? Ane, una-una lang sa ninyo. Unya kung magsigisan mo palit, makapabalaan na. Una-una lang. Makapabalaan ba? Oo na siya. So, in short, kinahanglan ta nga aware nga kung magkinaunsa man ang kalibutan, dili ko mawa sa focus nga ako agianan channel of God's life and graces. Daghang kitag bugas diya ato nagihatag. Agianan rata, dili man kita mo hinungdan ana nga nakapalit, pila ragoy kolekta din maglisod ganita og hatag sa tanan natong mga allowances sa ato mga personnel, maglisod tayo. Labaw na nang magsigig balik-balik diya, magsig pangayo. Gikan sa pagkamabdos, ngadto gyud pagpanganak, hangtod sa pagkamatay na gipangayo na diya. Na nagmabdos pader para prenatal, ngano man taong ako maimong hasulon nga di man ako'y nakapabuntis nimo. Nya sa diha na sa nanganak halakugos anang batang mga siponon, pader para gatas, pader para unsa may sa nako nimo. Nawa man jud ko katampo ana. Ano ako maimong hasul-hasulon, buntag pang sayon ana. Nya rabag imong tagaan igsunod adlaw, duha ka adlaw mo labay, magdarabag kuyog nanara pa sa magsig mo managda ng ilang mga bata. Nako may ako'y nakatampo ana nga inyo kong papilon o gasto. Tanaw sa nakos mga naong di sa ko ganahan mo tampo. Wala masag mapawong atong gana aning naong. ay komensyara na char ba. In short, ato ng paningkamutan nga mahimot ang channels, agianan. Nya kay agianan man ta, unsa may sunod nga batasan? Fulfill God's eternal plan. Nakaron unsa may plano sa Ginoo? Nga ang tanan magkahiusa, mahimong usa ka panon diha sa usa ka magtutudlo o usa ka
shepherd, usa ka magbalantay, mahimutang usa ka panon nga gibantayan sa usa ka magbalantay. Dili kita mo'y magsigig himantay, no? Mga marites. Dili ta magmarites. Usaban, mahimutang panon aron mahimong matumong tas mayong magbalantay. Pasabot ang atong mga kauban sa kinabuhi, dad-o nato paduol ngadto ni Kristo ang maayong magbalantay. Mobita nang moingon ko usahay kanay moingon na mga ginikanan nga kining akong anak padir pertigyong gahiag. Gahi kay suguon. Porting tapulana nya himarkada ra ba kayo? Iampo in taon padir nga mausab. Naon day na ilang ipampo nako na. Kabuang kog dupa-dupa ani di gina mausab. Ako pa'y pasanginlan na ni ron og magkinaunsa. Unsa may sakto unta gyud nga ang ikawng inahan nga niduol sa pare ikay da sa kahayag og sa grasya ni Kristo ngadto sa imong anak. Pasabot di man na siya musimba, di man na magrosaryo, di man na siya magbuhat og maayo kay buangon mga kainastanan, ipaduol ang Ginoo ngadto niya. Ang saan man pagpaduol nimo sa Ginoo ngadto niya, ikaw maoy moak nga muraog Ginoo. Muna mo simba ka dinhi, nya kung sa imong nakatunan, dad-o nimo ngadto sa imong anak. Nanglitan, sige siya dito tan-aw sa computer. Unsa man? Badlongon o taga-aglod? Una ako nimo gawas naalihan aning sakyanan nga naay plate number nga GAG gas GAG 2651 kisay tagiyani G goat nya A nya J as in jar nya 2651 nga sakyanan ni gawas na nato na dining kani sa gyud si Elsa. Sige lang wa sila magka-coordinate pero at least si Elsa nahimong channel, no? Ana human na di ay nako ato ipaduol anang litaro di mga anak siging toto siging duwa sa computer ana internet nga way hunong-hunong unsa man badlongon o taga-aglod kinsay mo ingon badlongon ta sa kamot maayo kinsay mo ingon nga taga-aglod kamo ba nung sa may inyo none of the above. Ang sakto gyud aron maduol siya nimo ang imong buhaton mulingkod ka duol niya mo ginay una nyag mangayo ganig load taga-iglod mangayo ganig snacks taga-ig snacks nya gusto gani siya makigduwa nimo pakigduwa niya ano ba paduol ba lingkod lang dias duol niya ayog palayo asway na ninyo mga ginikanan kanay mga anak sigduwa lingkod lang ay lago pagsaba-saba god lingkod tanaw lang ka diha madugay mo tingog maginain sa unsa gibuhat nimo diha man sa lingkod lang sige tuk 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 lang ba si kuto kuto ana tanaw lang ka diha ana dangtag mga usa ka oras sige nagpangling ano kanin sa mubiya din ya mubalhin naglingkod no balhin na ngatog balhin naglugar hinay-hinay sa kag dool dito hinay-hinay ka dito lingkod sa ka dito wala ko kay buhaton god lingkod lang kana dako kay na siya mahimo naay usa ka ginikanan nga na problema siyang anak kay nisukol niya ako naman ang na-share din is una kay nag-away og ang iyang maguwang ang maguwang kusog kayong mutahod sa ginikanan kining manghod nga atong hikayon na 17 years old kusog kay musupak sa iyang ginikanan karon nag-away man silang duha gasukmagay man ang maguwang 20 years old
gibadlong sa maguwang ni sukol man sumagay ang gilabanan sa papa katumang maguwang siyempre kay mo may buutan kuno gitamparos ang manghod ang gibuhat sa manghod kaya arang to sila pagkabutang niya active kay sa simbahan nisod sa iyang kwarto og din agyod makig-istorya nilang tanan og sa pagduol nga rin ako adtong ginikanan usa na katuig hapit na muduha katuig nga gibuhat ni silang anak ni undang og eskwela adto na gyud magpuyo sa kwarto din amo duol nilang tanan og mogawas magmukaon iyag yung timingon nga kanang wa na sila di tanan og ilang tagdon di magtingog ilang pagawas sa kwarto di mogawas nagkulong siya dito sa kwarto kay to may to ayang wifi to adito yang computer og kuhaan nila sa wifi manghagis masad di pasagdan lang pero niabot na og hapit mo duha ka tuig wa gyud mo tagad ana pagpatambag sa mama nga rin ako din giingnan sudlas kwarto nya lingkod lang dito bang ay lang gyud paglihok-lihok ay sad panabi ay sad pamadlong lingkod lang ato lingkod din siya dito nya take siya nako pader gasigig duwa sa iyang unsa man ni paderoy lain man ang iyang mga graphics pader mga satanisi man kay active kay sila Couples for Christ tudloan matag unsay mga symbol ana mga satanic nako ay pamuyag diha anang lingkod lang siya wa man mutagad pader ako man tang gitagad wa man mutingog nako ay lang sagpun sukom na lingkod siya gikag alas 2 sa hapon niabot na siya alas 4 wagi siya tinggi basa-basa lang sa siya dito giyang novel o kanang iyang pocketbook wa man siya tinggi pagka alas 4 siya unsa ka padanog ako ning taga-ag snacks nako tagay himo siya snacks dito kanang sandwich iyang gibutangan niya juice butang niya daplin pag-ingon niya snacks dong wa gyud kuno magtingog ni text man po siya nako wa gyud ko tinggi pader nako sagdi lang pagka alas 5 pasado ing siya pader maglungag naman ko para sa among pamilya nya wa man jud ko tinggi unsa man niya mobiya na lang ko nako gawas lang diha lungag siya dito wa na sa siya musaka dito hangtod na panihapon amot og sige buhat ato yang anak pagkaugma alas 2 sa hapon nibalik na pud siya dito kay ningon man ko niya kada adlaw gyud paduol gyud pagbalik niya uy gidugok sa utitod ang iyang gibutang nga snacks oy wa hilabti dito ra hilak siya wa jud kuno hilabti sa ato pa wa gid ni value niya nako sige lingkod na sa diha hangtod na sa hapon pag alas 4 iyang gihipos ang snacks pagkuana na paghuman giilisan na pud niya laing snacks wa lang gyapon magtingog sige lang gyud dito kuan di mo ti mo agi-agi niya mo CR di gyud magtingog ana o kamo pa inahan na unsa inyong buhaton dayon yun to himo na sa siya snacks wag yapon hilabti wa ka na lakaw na po siya kay mag-atima na sa dito sa gawas pagka mga alas 5 sado pag ikatulog ka adlaw pagbalik niya wa na dihang snacks yung siya pader asa katong snacks gilabay o gikaon nako ambot lang ano ako may pangutanong ikamay na ada dool nako check up pas basurahan ana wa masagisay nakita ay nakita ana himo na sa siyag snacks iyan na sang gitagad di lagi apon tingog ana himo na sa siyag snacks na wagi po siya tinggi lakaw na po siya adto na sad biya pagkaugma pagbalik niya wa na sa dihang snacks sa gilabay baka to so ikaupat ng adlaw na himo na po siya snacks iyan na sang gibutang dito na wag pun magtingog pagbalik niya pagkaugma ikalimang adlaw wa na sa dihang snacks mangutana unta siya ako kang pangutanon pa rin ako ay pangutana lagi what talag siya mo tingog offer lang unsa imoy kahatag ani offer na po siya snacks gahimo na sa siya snacks ikalimang adlaw na ni paghatag niya snacks niingon ko no yang anak wa na jud kay nailhang snacks kana ra gyud
Ni-take siya nako, isa pa din, pertigin akong lipaya. 2 years kong nagpaabot nga mutingog ang akong anak. Karon pa din, nitingog na yun. Nakausap, may gisulti siya. Wala dyan kinailhang laing snacks, kanara yun. Naku, paghimog laing snacks, paghimog laing snacks. Ato, gahimo siya laing snacks. Ana. Hangtod, dangtag mga 7 ka adlaw or 8 ba to ka adlaw, sige niyang balik-balik ang iyang anak mutagad na niya mo istorya na niya ana dangtag na po ka adlaw mukao na kuyog niya basta sila lang duha kay taas dako kay siya kalagot sa iyang papa niya naglagot po siya diya sa iyang mama kay nganong nilaban og ning alayon sa iyang papa. Giingnan sa siyang anak, wa kay nahimo para paglaban nako, mura kag dili nako mama. Angayo lang po siya sorry, sa ilo ataon ko dong. Ana, nga wa jud ko kalaban nimo. Nindot kayo no. Kasabaan mo sa inyong anak, pangay dahil pasaylo, sorry kayo dahil. Wa kay ayong pagkainahan, wa ko nimo taga-iglod. Sorry kayo. Mangutang sa ko kay palit sa ko glod. Di ba ang Ginoo siya atong gikasabaan? Siya atong gipasangin lang sa tanang nahitabo nato. Inana man ta. Ngano man Lord. Ang Ginoo, ngano man. Nganong maura man ni akong naong? Ngano man di ay? Nganong inani ra man ni akong ilong? Ngano man di ay? Ngano akong height kutob ra man diri? Ngano man di ay? Ganong pobre man ko? Ngano man di ay? Di ba? Ako sugay na mo question sa Ginoo. Pero ang Ginoo naaragid sa atong tupad. Usahay ato siyang i-recognize, usahay dili. Pero ang style gyud Ginoo mupaduol gid siya nato mo nang gitawag siya Emmanuel, God is with us. Ato man siyang tagdon o dili naa siya. Dili snacks ang iyang gi-provide, ang kalanon nato sa matag adlaw gihatag niya nato matag adlaw. Dili snacks. Katong iya ni sunod-sunod lang siya sa Ginoo. Ako lang siyang gitudluan mga sunod-sunod lang sa Ginoo nga tagdon magsadili, ilabay usahay ang imong gihatag. Sige lang yapog hatag. Ana. Na imong gipaduol sa Ginoo. Channel na ka. Channel of grace. Hangtod to, ang iyang bana kay travel man to kay negosyante, mauli once every 2 months. Pag uli sa iyang bana, after more than 1 month, suod-suod na gid siya sa iyang anak. Plain housewife man siya. Iyang bana, well off man sila kay may magpangita. So, mura na siya. Ang iyang anak, kampante na kay niya, usahay pa, makitaan pa siyang bana, musikritog liili iyang bana nilang duha, magdungan sila garden dito sa Loyo, niya, maglingkod sila itong ilang lingkuranan, to ilang may garden, kanang swing-swing, magkinataw-anay, nasuya ang bana. Motong pagkita nila siyang sawain siya, suod na lagi mo sa tong anak. Giunsa mo na nimo. Yan siya gitambagan ko atong nganlag Father Siano. Kaya kausara man may nagkita, wala naman may nagkita pag humanato. Yan siya, si Father Siano mo na iyang gitambag nako, gipalingkod ko niya dool sa atong anak, way tingugay. Pero andam kanunais pag atiman. Yang istorya ang tanang nahitabo, ingon sa diyang bana, musuhay sa kuugma. Kanto sa siya. Lingkod sa siya dito. Yes, ang gisuhayag standby dito, kilid siyang anak. Kaya ang iyang anak, nakuha naman, na-relax naman sa iyang mama, gikuyugan na lang sa mama, ang iyang bana dito, lingkod. Niya iyang giingnan, dong, niya imong papa. Primero, ako numutingog, pero sa dangatig pila ka oras, ning tingog, rapod, pwede ta mag-istorya dong, og sa imong papa. Istorya lang ko ng tanan ko dong, kanang imong tanan gi-istorya nako. Amo to, gahinilakay in taon ang papa o ang maanak, na ginaksanay. Nindot no? Nganaong yun ay.
And then after kay 2005 man to nahitabo nga nakita mi adto niyang ginikanana ang asawa siya akong nakitaan. Pagka 2010 mo'y sunod na mong kita, giimbitar ko niya kay bag-ong ni pasar sa board exam ang ilang kamanghurang anak, katong anaka. Pag abot na ko sa ilang balay dito in Laguna, somewhere in Laguna, pag abot na ko dito, ang anak niya katong anaka dihas pultahan, iya din kong gigakos og maayo. Maraming salamat, Father Cres. Dot kayo. Paduol ba? Paduol ang Ginoo. Ipaduol lang gud. Ano daghang saba-saba? Dahil imong bana mga bit. Ato as bayis kabit, paduol lang dito. Ano lang ba? Lingkod-lingkod lang ko ganito. Iglantaw si imong banas bitana. Na, mga animal. Lingkod-lingkod lang ka dito. Paduol lang. Ay lang kung pagsig ay pamadlong, ay pagsaba-saba. Paduol lang. Kaya nga naman, ikagoy gada ni Kristo, channel ko ka. Di ba? Sa madugay, sa madali, mutakod gina, matakdan gina. Oh. Pero ang imo ganing ipatakod niya, ang yawa, kanang kasuko, kanang yaw-yaw, kanang kunuhay atong gitawag in quotation og false discipline, parehaning disiplina nga ihatag sa pari ngadtos mga sakristan, ngadtos mga lektor, tanawan sakristan gitinggan ba ko? Pag-adto na ko dito, di pa igo kita kasaba pagbutan ang patan. Wag isla magtingog nako. Tanawa nang wa nako kasabi. Kaniyo man katilaw kasaba. Tanawa di ba yano kay nitubag. Pero suway sikits pare, di ba kani di na sa ni magtingog. Di sa dai hinaot pon taon di na sa ta ko maynana. Nindot no. Muna siya ipaduol si Kristo ngadtos mga taong murag layo sa Ginoo. Muna we are channels. Nya kun muak na taas channels, mo paspas ng Ginoo hatag nimo, iyang pabahaon ang iyang grasya if we become good channels, effective channels of His grace. Hinumdum ang Kristo nga nibaha ang tubig o ang dugo sa iyang kilid, katong gidugsak ang iyang kilid, na nahimo ko nitong 7 sacraments. Abunda kay na dinhi sa simbahan, kay nga naman ang atong unang mga pangulo sa simbahan, ang mga apostoles, grabe ka effective channels of God's graces. Mautong nibaha gyud maayo, portig yung pagbaha nga nakahimo sila dagko kay mga milagro nga hangtod karon ang atong simbahan naggunit ni ana munay gigunitan sa simbahan, magkatumba-tumba man ang tanang panahon, magkausab-usab man ang pamaagis batasan sa taos kalibutan, di kita mohunong pagkupot ni anang gitawag nato og one faith, one spirit, one church. Kupot kita ana, usara kita kay nga naman usara may Kristo, usara may Ginoo, usara may pagtuo. Kupot kita diha. Kaso lang, kung di ta mapahinumduman, mawa tas passing. Muna atong vision, ang atong panglantaw, nga kining San Vicente Ferrer Parish, dinhi sila liluan, mahimo gidunta nga channels. Aron matuman ang planos Ginoo. Sama to akong gipaambit ninyo, ang anak, nakakita og katumanan sa planos Ginoo nga siya di ay kinahanglan makighiusa gyud sa iyang amahan o inahan. Honor your father and mother. Pero adtong panahon na nga duha ka tuig siya nga nag-isolate siyang kaugalingon, gapuyo sa kahiubos og pangluod, wa na siya ka-honor sa iyang father and mother. May gani ang mother nakakita og pamaagi. Ako sa tingali gigamit sa ko adto sa Ginoo nga mapaduol nako ngadto niya ang Ginoo, iya sang gipaduol siyang anak, wa man sa ko magtuo ngay nato ning kalitra man sa tos akong mga kay mag-counseling ko, parihara man sa kaning kanibang magwali ko ba, pataka man lang sa kog yaw-yaw. Paragod karon gari koleksyon ta, wa man ko giplano ani kanira yaw-yaw ra ko diha. Ay nga naman,
channel ragog ko nya magplano-plano pagyud ko nga ba ang ako na hinuong plano basig di na hinuong channel pero pwede ba sad magplano di sad magplano bahala na diya channel sa karon ari na ta sa mission humana man tag lantaw ang mission is the steps towards the vision, the way towards the vision. Sige, atong basahon. Ready? Go! To intensify and widen the scope of organizing and sustaining basic ecclesial communities throughout San Vicente Ferrer Parish, focusing on teaching and doing the corporal and spiritual works of mercy, striving to inspire all parishioners to actively involve in various organizations and movements in the parish, and to give them continual, ongoing Christian formation and education. Susug ako ng ipabinisaya 5,000 man sa siguro itong matag ani. Okay, balik. To intensify and widen the scope of organizing and sustaining basic ecclesial communities. To intensify kanang imong hingusgan, pakusgan nya. Widen, palapdan. So, panghingusgan, palapdan, ang nang samang scope. Ang langkob, ang langkuban, no? Ang langkuban, ang maabot, no? Ang abton, scope. Ang abtan, ang maabtan, pakusgan, palapdan, ang maabtan sa pagtukod o pagpalambo sa gagmayng Kristohanong katilingban. Kay mao man gini ang tema sa atong simbahan, mao man ni ang atong gitawag og the way of the church kanamang BC. Nya sa tibuok parokya ni San Vicente Ferrer nya mo sa nang focus tutok mo tutok or mo sana unsay lain ko nang mututok mo mupunting sa pagtudlo o sa pagbuhat sa corporal sa lawas nun o espirituhanon nga buhat sa kaluoy nga naana diha kanang na 14 na kabuok 7 ka lawas nun nga trabaho buhat sa kaluoy o 7 sad ka espirituhanon nga buhat sa kaluoy. Sunod na paningkamot sa pagdasig sa tanang parokyano sa mainiton nga pag-apil sa nagkalain-laing mga grupo o pundok o kalihukan diha sa parokya o sa paghatag nila o makanunayon nga pagpadayon nga pag-umol o pagtudlo ang sana padayon sa pag-edukar sa Kristohanong pag-umol o
edukasyon. Taka nung tagyaw-yawan ato lang niya ng usbon, ato lang ng pangitaag Bisaya, mangita tag mga Bisaya din nga pure aron maka tinaw na, pero mao na siya nakaron unsa may atong mga steps. Ang una di ay atong panghingusgan og palapdan ang atong paningkamot nga mabuhi gyud ang kaning basic ecclesial community. Gagmayng Kristohanong katilingban. Nakaroon unsa man ning gagmayng Kristohanong katilingban? Doon na ni duha ka levels. Na ay gitawag natog standard, na asay gitawag nato og say tawag aning ang formal og ang informal or standard og ang di sad substandard lahi man ang standard kanang managsilingan kanang silda-silda ba ana neighbor mga balay household 15 ka household o sa kasilda 15 ka household o sa kasilda ana pero doon na sa tay gitawag nato og modernize or unsay nga pagkasulti nga ang matag organisasyon himuon sa nato sila nga gagmayng Kristohanong katilingban sama ng choir, ang lektor, ang katikist. Pwede sad mong himuon nga gagmayng Kristohanong katilingban, mga charismatic groups ana nya ato ning pangitaag paagi nga magkakonek ni sila og kadtong mga households ana ato nang suayan og buhi pata. Unya unsa may tumong niini? Unsa may tumong? Aron ang tanan gyung parokyano mahimong aktibo dinhi sa simbahan. Gani ako ang akong pamaagi ginagmay para ma-active gyud kay duha na ra ba ni kaklase ng atong parishioners ang territorial ug ang online. Karon gani nag-live stream man ta karon na may daghan diyang naminaw sa atong online parishioners. Nya unsaon man sad nila pag-apil ani? Sige tagbaligyag slot. Wala ilang paagis pag-apil. Unya aron sad sila makaambit sa ato dinhing kalihukan, i-announce nato ang mga kay kada gud kalihukan sa simbahan, kada gyud naatay kalihukan sa simbahan, doon na gyud na siya'y corresponding nga spiritual og financial nga requirements or panginahanglan. So kaning atong online parishioners mo ni sila mo supply sa financial. Nya ang ato sang mga pag-ampo diri nila mao sad na mo supply sa ilang espiritual nga panginahanglan. Nya pinaagi sa ilang financial nga gihatag sama ning pagpanghatag nato ning bugas, daghan man kay ani atong mga sus BF man nga slot part man ni kato atong pista, di ba? Aligre katong pista no. Ganahan mo to? Suga sa inyong mangaon, hurot man tanan. Pagsuroy nako ba? Pagsuroy nako mga alauna. Wa na nahibili no ang mga litson murag dinosaur kanabitan. Hastang sudlanan. Ingod pa dir na hurot pa dir nako. Wala gyud sa di gamay kay kamuti pa gyud nabuak in town nako. Kaol na sa kwarto. May gani dunay manok nga nakatago dito. Dunay nitunol na kog manok kani pa dir gitaguan gyud ni nako ni para imo gani nakabitbit ko para kita nakabitbit ko kay wa pa katago ang manok patay itong manoka ang litson lagi horot pero pagka aligriha yun nindot kayo bisag gauan pero kadtong gastuha hasta atong selebrasyon sa pista atong mga motorcade katong tanan atong gipangbuhat ini atong nobina apil na decoration hasta pagkagabi galayban pata gauwan og maayo ana pero sige lang yung layban na daghana nung beer noon ay no kay beer hasta go mga tiguang nangahubog
Unya, unsa man to siya? Mao to'y gihatag sa atong mga kasagaran, mga online parishioners. Nya na-translate to siya into a very lively expression, pagpakita sa atong kahiusa, malipayon, alive nga panaghiusa, nga nakaingon gud ang kasagaran. Bisag ako nakaingon jud ko, this is one of the memorable events in my life. Nga kana bang maglisod kag kalimot ba, no? Ito nindot kayo. Bisan si Bishop Medifil o ang tanang mga pari nga niyari dire, nakaana gid sila, hala grabe ha gud ani. Si Bishop murag di ta siya kalakaw, nalan siya appointment kay lingaw jud kay siya gatanaw. Pero ting daghanang tao. Nya nga ato sa diyang naninda kanang nanindahay kasagaran pataka man lagpasok, ato sang gibutangan gyud diag hanay kay ngadto. Nya wa pa sila problema sa kaon kay naa kanunay paklan sana. Napagyoy bugas gipadangat to. Ana, may halin kag sawa, makadadyo kag bugas igulis inyo. Ana. Daghan kay no? Katawanan kay tostanan kay padungog-dungog sa ko diri, ingon dayon ko ang atong bugas nga ipanghatag kuwangan pag 500 ka 5 kilo packed nga diri man to silang diri man to si Gov Gwen Garcia, diri si Kong Frasco, diha sad si Mayor Cristina, diha man to wato na ko tuyo ha kay ang ako ato di ba hilig man jud ko anang mo announce unsay kuwang ana nga pagpa-picture na diri nagkatapad maminggob. Insa pila toy kuwang pader nako kuan gob kanang 500 na lang to ka 5 kilo pack. Siya akong ikwinta-kwinta ana sige ako na lang ato. Na siya. Abi nako tiaw-tiaw to, nako tiaw-tiaw ba? O to pag-abot dito giduol man day ko sa iyang sekretary, pader di agi padasgob, ikaw man to no, padersiano nako oh. Wa sa taon to kaila kay wa sa to simba-simba tingin. Ikaw man to bro nako oh. Hatag day nako. Hala, nako abi ba nako chiki hatag sa dili pader aktual nga kas di. Ako ay mas go bisa to nga to padong ilang cafe dito may uwan kay tanan. Agi gukod nako diri. Naapsan ginako danay anang may kagay nagtagad-tagad man si ato katong naninda di anak sad nga mga kuan anak tagad-tagad siya dito nako gob salamat kay anay sige na wa na explanation kay humanata na magka-istorya ana yan igawa sa dang iyang pagka maldita iya jud kong gipikhag istorya isa ikaw sad ba may kay ka mo pasumbingay no. Nako wala patay ko ano kasaban ko nigawa sa dang akong pagka mayo og sales stock. Ako sa siyang giingnan gob og maayo kong mopasumbingay mas maayo kang mosabot. Nakadungog di si Kong Frasco nihungog yun siya ko padako 1,000 ka kuha na nang paklas mo ain lang kung kay nanamay pero ay padako abot tayo mo na 1,000 adi mo to 1,000 no ato na maganitong hatag so pasabot channel ra kita wag yun ko ato channel rasad ko nga misulti ato karon maka ang mga dila diha tanan nakadag yun tadang naninda nakadag yun hasta to mga buangon kay mga naong dia padadang dia po. Anya unsa man ni kaning nang hatag tanan tungod kay nakasinati sila sa presensya sa Ginoo. Nya kay ni sila sad nakaamgo man nga sila gigasahan sa Ginoo. Gifted. So, they give. Ay gifted to give. Hatag. Nya usaragi ilang gihangyo. Pader, iampo miha, iampo pader, iayo gimig kalintis imo mga pagampo. Nako siguro gyud kayo sa buhi pa mo ug sa mamatay na mo, iampo gyud ta mo. Ana. Okay, kaning simbahan di ba para man sa mga buhi ug sa mga patay. Ampo gyud ta. Mo na channel of grace. Nya si Bishop Medifil siya matagbalik na ko aning parokyaha. Dagko kay kausaban. Anak siya
Dagko kuno kay kausaban. Ang mga pare isang nakaari diri sa una, pagbalik na, hala, mao na day ni naong ani. Mura man kog di ka to, magsigig lingo-lingo. Nigtanaw da sa, hala, hawa na lagi kay diri. Niglili to, hala, kanindot ka na. Sige lag, hala. Pag abot diri sa hala, nanasan mo ito koron. Sige lang sila, hala. Ako, kanina, hitabo sa ni nanay kay, daghang mga channels of God's grace throughout the world. Nganong nahitabo man ni siya? Mauna ni siya ang gitawag og synodality sa simbahan. Katong gidiscuss ni Father Arnel kagabi, ito yung ipaambit nga duwa gyud ta magka buwag-buwag, kinahanglang kuyog tang tanan, mag-inambitay ta. Nya kanisang nang hatag ani, siguro gyud ko tagaan sa ni silas Ginoo kay iya man sa nang gisaad, God's plan man na, fulfillment of God's plan na unsay inyong gihatag ngadto sa uban sa way pagpangayog bayad, ako nang ibalik ninyo gatusan kapilo. Panalangin nga na diha anang bataa naskilid ano ba, naam na siya mga kuyog, na sila yung mga kuyog, nya kana siya magpalahi-lahi na siya usahay, pero na daghan na sila kuyog, gimahal man na nato dinhi sila ana, pero mga buangon lang yun, pero lahi na gyud kay sila sa una. Sa una di man na mulingko dia ator man ngadto nya gimong duolon dagan ngadto padong, nya ako yung dututor ngadto dagan ngadto padong sila, murag mga ilaga ba kanang inigduol nimo dagan dayon, pero karon igabot nga rin, ikabuntag, musod, pagritso nga tudol kusina, deg pangable, may buntag pa der. Time sa, kibaw na ko kung sa inyong toyo. Mahaw. Ikaw magpamahaw, kuha diag trapo sa dinigway klaro, lipote nga to, pader, nakapanrapo na mi. Ang sa may sunod na mahitabo, 20. 20 na sad. Sige lang yun, hatag lang kita na nila. Bahala na ko sa'yo, maro kay nastanan, pero nagkanam biyagi sila kabuutan. Katong pagka-dayong pista, ako, di ko gusto nga mag-atubang mo ni mga tao din, lago kay mo mga t-shirt, paliti may pader. Palitan sa dako. Pagsaad ginako nga palitan, hapit kada oras, sige kong paningil, kanus ay panghatag pader, kanus ay panghatag. Naku, ay sa paliton pa na ni atimi ninyo. Ay, iksuno sa kita, pader, kanus ay hatag nako. Presyon patagmayo. Pero tungod ana, naduol sila din siguro jud ko bisag managko na sila, gasa na sila mapriso, mahinomdom gina sila. Mahinomdom gina sila nga kausa sa akong kinabuhi. Nakaagi gyud ko nga sige ko diya sa simbahan. Or posible sang di na sila mapriso. Posible sad nga sila mo'y magsigig duaw sa prisuhan. Tungod kay sila nag-alagad na sa simbahan. Di ba? Nasa ko ano to. Ipadoo lang, channel ta. Pero ang ato is actively participating sa simbahan. Una kamo karon din mostly mga mandated organizations, belahan kay mustanan. Kaso lang mga tapulan sa gani usahay ning apa. Pasangil mag-uwan gani wanagi mo serve dire. Na mga sakristan pili-pili lagong sang orasa mo serve. Inig installation dire pagkadaghanag yung install abot ko dito nga ri abot ngayo pag libre nga kanang ilang isulob nya mo serve gibudong serve mi pader na ni atong niaging Domingo pagka alas 9 wagi tao dire. Ikalas 3 samot na hasta mga youth wa na dire. Ano hay kani sila. Perting luyaha sa laiban. Pero di ra to laiban nakaluya to kato yung kalakala hasta gani pare late gay ko pag sumalis. Pero sagdi lang na magina siya naanay atong mga kahuyangan, appeal naman na kahuyangan ang atong strengths and weaknesses ug mo na hinungdan nganong mag-organize ta. Nga naman aron magkatinabangay ang akong kahuyangan suportahan sa strength sa uban. Di ba? Tinukuray ba? Tinukuray.
Kana bitang silhig bisag unsa kaligon pero usa ra jud ka buktukog, di man jud ka nakapanilhig. No? Pero tanawan ng silhig ug daghan na kay na sila, di ba? Ang gaunang tukog ay igana nimo ba? Igana nimo ang gaunang tukog suportahan aring gasunod. Lagpot ng silhigono na awa mo kabantay. Lagi na siya. Magtinabangay ba? Magtinabangay ang tanang tukog. Sus, limpyo kay gagi. Mo nang tinabangay ta o kalois Ginoo, nagkatinabangay naman kita dinhi ato ning padayonon. Nya unsa toy ending ato? Atong nanawa man. Sige lang. Unsa man ang katapusan? Continual, ongoing Christian formation and education. So ato niya nang i-intensify ang mga formations. Karon wap atay mga formation centers dinhi. Mo nang nag-envision ta nga makatukod unta ta diri og kanang kumbento aron mahanay na kita dinhi, mapurma-purma na gyud nya kana dihang kilid himuon ta na dihang mga opisina sa mga dagko natong organizations diha nya naatay multipurpose hall nga anha diha tingali ato mga trainings ana mga activities nato nya humansad nangandoy pud ta nga karing pikas ato sa doon ta na diyang ma-acquire ambot ka o damgo ba lang ni nga di matuman o damgo ba ka ni nga enigmata mahanaw lang sa pagbata matod pang Dante pagapulaan sama sa kadamgo ba pero ma-acquire na diha anha kita kahimo diha mga dagko o stable na gyud nga mga formation places haron di na jud ta maproblema kung naatay himuon nga mga activities pero sa pagkakaron ato gining utilize unsay gihatag sa Ginoo gikan karon pero di sad kayo ko hilig nga kaysa una ako isip ko an result oriented ko nga pagkatao ana bang porsigido kay kustanan to the point nga masuko gyud ko karon panagsa na lang ko masuko nga naman ako sang gitagaag higayon nga makapuyo ko anang gitawag kanang ang Kristo ba nga tolerance di na kay ko mopugos padiruan ni makuan ana sa una mo ngano mangwa di makiingnan ta mo karon ko sige lang buhi pa man ka sa buhi pa sige na okay na padayon na lang na kay buhi pa man ka mamatay na atol sa ilisan dili na kayo di ko mamugos di ko magsigigyog anang target gyud target ana dili lang pero maabot ramang gyud siya hinay paspason sa dosahay depende sa availability unsay i-provide sa Ginoo nato nakaron usa sa mga angay ginatong hinumduman kanunay kanig yung sugo sa Ginoo nga usahay dali kay tang malimot na ani siya sa tuntanahon ha may manggod ning makakita taaning sugua naman to kani siyang mga apostoles ang 12 ka apostoles mao gid ni ang sentro sa atong pagtuman aning atong mission ug vision nya tanawa sa Matthew chapter 10 pag humagpili ni Jesus sa 12 ka apostoles nga mao gid toy main models sa iyang simbahan nga gitukod gikan sa chapter 10 verses 5 gibutang diri gidala ni Jesus kining napulog duha ka apostoles pasabot humana niya gi pili sila uban ni ining mga pahimangno ayaw kamo pag-adto dili to gidala gipadala kuangan manig gipadala ni Jesus kining napulog duha
kaapostoles uban niining mga pahimangno. Ayaw kamo pag-adto sa kayutaan sa mga dili Hudiyo ug sa bisan unsang lungsod sa Samaria. Adtua hinuon ninyo ang nangawala nga mga karnero sa nasod sa Israel. Lakaw kamo ug isangyaw nga nagsugod na sa paghari ang Dios. Ayuhan ninyo ang mga masakiton, banhawa ang mga patay, hinlui ang mga sanlahon, ug hinginli ang mga yawa. Nakadawat kamo nga way bayad, busa panghatag kamo sa way pagpangayog bayad. Ayaw kamo pagdalag kwarta, bulawan, plata o tumbaga. Ayaw pagdalag bag sa inyong pagpanaw o ilisan o sandalyas o sungkod. Ang mamumuo angay hatagan sa iyang kabuhian. Kini mo'y pinakasentro gyud sa tong kinabuhi. Pasabot, dili deta mangadto sa lagyo nga mga lugar. Ang sugo sa Ginoo muna basic ecclesial community. Ang nawala nga mga karnero sa banay ni Israel. Pasabot, diha sa inyong kaugalingong panimalay, sa atong kaugalingong panimalay o mga silingan, basig na anay nawala diha. Kana mo'y sigihig tanaw. Ayaw pagsig tanaw atong tuas layo. Karon sa inyong balay, way nawala. Nawa. Naay daghan. So ayun lang pag-atog layo. Diha na lang. Nya unsa toy technique? Channel. Sikit-sikit. Nya matupang Kristo, ayuha ang masakiton, banhawa ang patay, hinlui ang sanlahon. Sa patong uban? Papahawaa ang mga yawa. Ana, pinaagis pagsikit ana niya. Pero doon na siya gi-warning, ayaw pagdalag sungkod, ayaw pagdalag ilisan, ayaw pagdalag kwarta, ayaw pagdalag extra nga sandalyas or sudlanan sa limos. Ang ato ba mga apostolis gipadala na nagdagbag ako ng box. Ana, ang sa may pasabot ani, dili gini literal nga ayaw pagdala, ayaw pagdawat. Kay niingon masadyas katapusan, ang mamumuo angay hatagan og iyang kabuhian. Sa ito pa doon nagyapong kay butangan. Pero ang iyang pasabot, ayaw paningkamot nga musintro ka sa kwarta. Ayaw pagpaningkamot nga ang kwarta mo imong hunahunaon nga makaluwas. Ang makaluwas maogyod ang Ginoo nga mo'y tighatag sa kwarta. Na siya importante. Kanabang di ta mo salig og magsalig sa atong bahandi o sa atong kusog o kaha sa atong mga gadgets. Kaning microphone, pwede ba nigwa makasunti ra mga pagkuan, di ba? Di ba? Di man natural man ni kaabot sa gyapon ninyo. Pero ni ani, ngano di ba nato gamiton? Di ba? Wala sana. Wa kay kwarta sa inyong balay, di ka pwede mo higugmas imong anak o wa kay kwarta. Pwede dili. Di ka pwede mo higugmas imong bana o wa na siya kwarta. Pwede dili. Na, di rin ba mo tarong utubag? Ang pare dili pwedeng mo higugman ninyo o wa na gyud kolekta. Pwede dili. Testing ba? Ay gimughogs kolekta. Bisag na mo'y ikahog, ay gimughogs kolekta. Tanaw na to kinsay gabaan. Sige, testing ang pasabot ana lagi, sharing lagi. Ana. Nya mao na ni ang gitawag nato og tinuod nga kinabuhi nga Kristohanon. Mao na ni ang tinuod nga kinabuhi nga usa ka simbahan. Wala na gyud mag-iyahay, tinabangay. Mo nakita dinhi, tabang puta sa ubang mga parokya, tabang ta dito sa kapilinya. Di ba?
nindot kayong kasaulugas kapilinya. Nakatabang tato dinhi kita o ang atong mga online parishioners nga ni-appeal sa ron na itong recollections, nintabang ato perting ninduta sa atong natabang sa kapilinya. Pagka ninduta sa kasaulugan dito sa kapilinya atong Abril 4, Abril 3 o Abril 4, perting ninduta makahuluganon sa gayo. Tabang putas ubang mga parokya dinhi sa atong palibot nga naman tungod lagi kay channels rata, channel muna kining atong recollection karon ato na ning pamalandungan. Yes, nagkausab-usab ang dagan sa simbahan, daghan na kayrong mga dili na takasabot, pero diha kita mo sintro og mukupot kita sa kamatuoran nga kita galamiton Dios Ginoo, agianan kita sa grasya nya. Ayaw kahadlok kung ang imong gimahal sa kinabuhi yawan-o na kaayo, ayaw kahadlok, himua lang ang imong kaugalingon nga agianan sa grasya. Mutakod na ngadto niya, mutakod ra gina nya, sikiti gyud, paduli gyud, labi na gyud og magsige siya kasuko nimo, sige gyud sikit aron matamparusan gyud ka. Bahalag iwakli ka, sikit yun. Kami bitas kap na mamianay teknik na wa na ko tagda pader, sikiti kap di na abutag alas 4 kadlawon, tagad lagi na. Wa ka abuti kap no, wa abuti, wa lagi abuti lagi daan ba ko, sikiti lagi. Na siya katubitang anak sina kay duha ka tuig, hapit na duha ka tuig wa na gid mo tagad nila. Iya bitang sigyag sikit, agas ginon niyang luha noon, pero wa kaabot og napo kadlaw wa kapugong ang anak. Nakatagad gis iyang mama ug ang unang tagad wa na kay laing nailhan nga snacks, kana na lang gyud. Pinasinghag pa ana nya, doon na pa dito'y sumpay kay nagsuod naman sila maayo. Siya unsaon man ni nako dre nga kaning iyang mga graphics nga gipanghimo mga satanic man gini nya, magsige siya duwa ng kanabang online ba nga murag magkontra-kontra sila nga kanang ana bitaw sa online na ba duwa abrad kanang ana ba kas online ba imong kontra tuas pikas dias ka diri. Nya ang iyang anak may kayo ana nya na motong natamparusan tos papa kay ang gustos papa nga mukuha siya og mechanical engineering nga kurso, kay mechanical engineer man yang papa dako kay granggo sa Coca-Cola. Nya gusto niyang paeskwelahon. Ang gusto siyang anak kay kuan man kanamang IT ba, kanang computer programmer unsa na ingana na. Di man mosugot yang papa. Nya mamugos man gid dito. Mao to. Sige hagbayas hangtod nga ang iyang ang iyang itong computer gigamit siyang maguwang niya, paggamit murag na naguba or na-erase ba to, nagyaw-yaw, nagkadinako ay nagsinukmagay atos papa tamparoso na yon, ikaw buangon gyud ka ana amo na to. Ang iyang nagraduitan pag adto nako is computer science. Nahimog siyang computer science o karon dako na siya granggo gani sa dako nga kompanya dito sa Manila. Na siya kuan ato. Naka-proceed na siya. Nya ang mama katong gasigi siya kay naamo sila community. Ang mama sigtanaw tong graphics nako pakigduwa. Isa padud di man ko kamaw ning pakigduwa nako patudlo sa imong anak. Amo to soya niya. Duwa kuno sila dito. Sus pagka taod-taoran ni text na ko ang mamoy, pader ang sakit. Sinabihan ako sa akong anak nga bobo kuno ko, ang hirap kuno turuan. Nako di ba tudluan siya maglisod ba ning gulang-gulang na kang ana. Pero sa kadugayan gigukod gyud niya ang iyang anak, nakaabot gyud nga nagkaduwa ay nagi sila, lingaw na kay sila tanan. Hangtod na hinon nagpatudlo na siya mga basic nga operasyon sa computer, labi na gyud paghimog mga PowerPoint, ingana na ba kanang kay ang ilang mga kanta ana karon siya na mo'y tig-operate sa ilang PowerPoint, tighimog mga kanta, tig-research anang mga kanta niya, maghimo siya PowerPoint sa ilang community. Ang inahan nahimo ng experts computer tungod siyang anak.
Nagamit pa niya silang community. Nindota, no? Oh, kaysa magsige tag-away, sig-away, ano siya? So, channels of grace. Naamo yung mga pangutana? Wala? Amo magina inyong style. Di man mo mangutana. So ang atong kuan di ay basig mahibong mo aning atong gipapilit dinhi. So kani siya mao ni ang statement ni Bishop Palma nga nagpamatuod nga kuan genuine ang atong relic. Kani ba? Nya kani siya mao ni siya ang decree sa atong pista ni San Vicente Ferrer. Mao ni siya. Nya kani dinhi sa pikas mga kuan mga plates na siya sa documents, mga official documents para sa atong parokya. Kani siyang pikas kani sa maning niya. Mao ni siya ang ereksyon sa kani mao ni siya ang decree sa dedication. Nya kani siya mao ni ang decree sa erection of our parish. So kana dedication kaning dapit diri nya kadto ereksyon sa atong pagkaparokya. Ako nang gituyo og himog plates diha para mga matay na mo ang inyo mga sumusunod na sila matanaw-tanaw kaysa magsigi sila glalis ka kanusa ganito ang dedikasyon kanusa man to buhi pa man to sila sa mama to ito sa tungurana ay nakaapil gani ko ato ana sila ba ay tanaw di di ara di ay pwede sana ninyo siya picturean nya dadaw nyo sa inyo ano kay bao mo nya ang atong fiesta kay bao na mo dad sunod tuig kay bao na mo kanu sa atong fiesta kay na may decree diha. So mo na siya nya ugma Miyerkules usual ang atong misa pero wala tay activity ini kagabi pero ini kahuybis na atay alas 5 nga pagampo na sa sibahan gitawag nagtinieblas tulo ka adlaw na siya nga kana ganing pagampo kada buntag kay wa naman tay misa ang katapusan natong misa ugma sa alas 6 sa gabi so na alas 6 buntag alas 12:15 nya alas 6 sa gabi ighuman ana ikabuntag sa Huwebes wa na tay misa so ni ata dinhi pagampo sa kabuntagon tawag na to og gitawag na namog lodge nya maapil na mog ampo na nya human ika-alas 6 na atay Via Cruces way of the cross ba so gikan dinhi tuyok ta dinhi ngadto padong sa Sambag nya padong ngadto sa tawag to Kugon nya Kurba nya balik dinhi sa simbahan ikaugma na ay ikahuybis ikahuybis kung buhi pa mo ito padong onya inig ka humana na nadayoy pangumpisal sugod sa mga alas 9 baka to sa to anali schedule alas 9 hangtod mga alas 12 sa udto nya humana na ikahapon mag-decorate dinhi mangandam ta sa gitawag nato og misa sa katapusang panihapon mo na atong misa dinhi alas 4 ta magsugod nya ighuman sa misa sa alas 4 mauso man ang kanang bisita iglesia so kamo nay bahala og mamisita mo lain-laing simbahan pero mas nindot gyud nga anhi mo bisita dinhi sa atong simbahan mo nang gi-arrange nato ang mga schedule sa organizations mandated organizations nga magpuli-puli tag vigil dinhi hangtod alas 12 sa gabi
Nya ini kalas 12 gabi mo close na ang simbahan, ikaugma, Biyernes Santo, naagihapon tay tiniblas dinhi, alas 6 sa buntag, nya ini human ni anang maong tiniblas, pangumpisal, ikalas 12, pwede ta magtigom dinhi, nya mangumpisal gihapon, pero ditso na siya sa hapon, maminaw ta sa City Palabras, mo-hook up ta sa dito sa katedral niya atong i-sounds dinhi amot makaya ba kag atong ikuha sa atong TV o niya ngato na mga sokom ana mo ibahala niya human inighuman gi sa tiniblas o sana kanang sa City Palabras nga ilang pagabat-baton didto mosugo dayon ta sa atong kaning sa tawag na veneration veneration of the cross na ighuman na veneration of the cross alas 3 mahuman siguro nag mga alas 5 mosunod dayon ang atong prosesyon sa Sancto Entierro kuyog sa tanang mga santos nga inyo nang naandan nga dadon panahon sa prosesyon. So dekorasyonin na ninyo nya mao gihapon ang atong buhaton bali na sa tingita ari na sa taagi diri padong kurba nya lusot na sadta diha nya balik dinhi nya igabot dinhi na ay vigil sa Sancto Entierro nya ini ka mga alas 11 gabi i-motorcade nato ang Dolorosa kanang kuansad processions Dolorosa ngadto Toyok pero dili na siya maglakaw nya ikasabado na ata din higyapoy tiniblas ika-alas 6 niya naagyapoy pangumpisal inighuman alas 9 kutob mga alas 11 niya inig kahapon hilom na lang na magdekorita dinhi niya mangandam ang katong dunay mga andamonon mga presentation napay sayaw napay unsa pa diha andamo na to ika-alas 8 alas 8 sa gabi 7? Alas 7 sa gabi sakto, alas 7 sa gabi ang atong Easter Vigil Mass taas po na siya nighuman na pahuway tagamay ika-alas 3 kadlawon maghimo na ta sa atong sugat sugat diha na sila giandam drama kuno mot lang dayon baka drama diha inighuman na diha sa drama so ta dinhi alas 5 ang atong Easter Mass ika-Domingo nya sunod na ang mga masses on Sunday na Sunday Mass usual Sunday Masses kana mo inyong atong mga activities ha nya hinauton ta mas mubulawom nya kining tanan activities nga atong gihimo nga gisakay nato sa normal o usual nga ginabuhat sa simbahan aron matuman ang atong vision mission nga mahimo gitang channels sa gracias Ginoo o katumanan sa iyang mga plano sabot atong higupon og maayo ang tanang mga grasya nga ipanghatag ros Ginoo aning maong selebrasyon aron inig Easter Sunday og sa panahon sunod mga adlaw magbaha na kaning maong mga grasya nga atong na dawat ngadto sa atong isig katawo labi na gyud sa nawala nga mga karnero sa nasod sa Israel sa atong mga panimalay o mga kasilinganan. Okay? Sige, nindog na ta. Atong kantahon ang Maghimaya ka Maria.